Hello guys, maonig good morning no. Live ta karon diri sa Camp Dragon no. Naa diri pagatukoron ang simbahan Temple of God no. Mao ni gitungtungan ni Dato Bunguto no. So kaning batong yang gitungtungan guys, mao ni ang dagkotanan no. Siya ni ang gimensahe sa amahan no. Siya ang gipinadala sa amahan. Ari dire pagatukoron ang unom kahaligi, the Temple of God no. So tukoron karong adlaw no. So sa di madugay, so ari pagatukoron ang simbahan dire sa Camp Dragon no. Na maog kini si Dato Buotan Bunguton no. So daghang salamat guys kay amo nan sugdan o mangita ni siya karon sa unom kahaligi. Okay no. Kadit sa kuwan pa oras. So mao ni karon